Daw? Alam. Abini mo, taga-Manila na sila. Abini mo, niya. Mga viewers na ako. Ay, nako. Malayo na kayo. Nagmarites kami dire. Abini mo. Ala, na ko lang yung kurante ani. Maria, abini mo kaning ignorante namong duha o para si Chrislyn na hangtod ron mutlag ignorante hay gihapon eh pag bitso na jud pero kaning duha nag-invite na mo kaning silang duha magsuon ni si Ai na ni si Diling oh mura na ni silang kuan mo na nga karon kuan mga ligo ming oh mga gwapa kayo no mga kapagentihan oh Kalisay. pag mauni mo Manila ha ayaw jud ko ninyong kalimti i-subscribe pangita mo kanang subscriber para sa ko